pangalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kadinyo. Mana sa kanim. Mga igsoon, gisaulog karon sa simbahan ang solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria, the Solemnity of the Assumption. Giproklamar sa atong simbahan niadtong 1950 ang dugma nga si Maria lawas og kalag misaka or gipasaka ngadto sa langit tungod sa iyang hingpit nga pagkahiusa ni Kristo tungod kay siya nahimong inahan sa Dios. Busa uban kaniya atong iampo nga padayon unta ang mga tao sa pangambisyon nga makasaka sa taglangit pinaagi sa pagbiya sa atong mga sala. Iampo usab nato ang atong mga benefactors and donors nga matagaan og grasya aron malig-on batok sa mga sala dinhi sa kalibutan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan nga nagpasaka lawas og kalag nganha sa himaya sa langit sa putli nga Birhen Maria inahan sa imong anak, itugot nga muyo kami nga sa kanunay magdulong kami sa langit ug mahimong takos nga makaambit sa iyang himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa ang ipadayag. Unya naabli ang templo sa langit ug nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahog, dalugdog, linog ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon
dito sa langit. May usa ka babay nga nagbistig adlaw ug nagtunog sa bulan. Ug gikurunahan siyag napulog duha ka bituon. Hapit na siya mo anak ug nagtiabaw siya sa kasakit. Laing tilimadon nagpakita dito sa langit. May dakong dragon nga pula nga may tulog nga may pito ka ulo. Napulo ka sungay ug may kuruna ang matag ulo ni ini. Gikahig niya sa iyang ikog ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babaeng hapit na mga anak. Aron tukbon niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babay ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Mikagiyo ang babay ngadto sa kamingawan diin ang Dios nagandam kaniya og dapi. Og dito atimanon siya sulod sa usa ka libo og duha ka gatos og kanuman ka adlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon. Ania na gayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na gayod sa Dios ang gahom niya ingon nga hari, ug gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarug sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw ug gabii, gihinginla na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuon. Dinayanan ug gulawan. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuon. Dinayanan gulawan. Ang rayna nagapahiluna sa imong tuon diha sa bulawan sa Oper. Pamati o anak nga babay ug tan-awa. Ipaabong ang imong dunggan. Hikalimti ang imong lungsod ug ang balay sa imong amahan. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuon. Dinayanan ug gulawan. Busa tinguhaon sa hari ang imong kaanyag. Kay siya man ang imong Ginoo. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay o kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarug ang rayna diha sa dinayanan ug gulawan. Kinutlo
Apostolo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit, si Kristo maoy una sa tanan, unya musunod kadtong iya ni Kristo inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga awtoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo manaa kaninyo, mana sa kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pamumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tao, mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan, nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gitubo niya ang mga mapaubsanon.
Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga tulo ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang pagsaka sa langit o pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen, lawas o kalag, mao ni ang simbolik nga kamatuoran nga gipakita sa Ginoo nga ang tanan nga mahiusa ni Kristo musaka sad sa langit. Sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan dinhi nga ang tanan nga nahiusa ni Kristo mahiusa sad or mahiusa sa iyang kamatayon, mahiusa sad sa iyang pagkabanhaw. Kamurong ni adinhi, nahiusa mong Kristo? Muraman mo giduka. Maghapit naman mo mga matay. Unsa may mga timaan na kita nahiusa ni Kristo? Kung atong tanawon ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, ma-check na to kung kita nahiusa batang Kristo. Kaya usahay, ang ato manggong pag-angkon nga nahiusa tang Kristo ni ara dinhi, pero wa dire. Ano bang idea ra ba? O, nahiusa kong Kristo kay nisimba mang ko. Magsigi man sa kong palit og slat. Ano, o, nahiusa na kong Kristo. Di man na mao. Or mao man sa tingali na, pero dili na siya igo. Unsa may una gyud nga pagpakighiusa ni Kristo nga gibuhat sa mahal nga Birhen Maria? Iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga sulugoon sa pulong sa Dios. Kay si Kristo mao man ang pulong sa Dios. Nya kita mahibot ang sulugoon sa pulong sa Dios. Muna ingos Maria, sulugoon ako sa Dios. Matuman din hikanako sumala sa imong pulong. Moto ang katong gimabdos ni Maria pag-adto niyang Isabel, matod pa sa to Ebanghelyo, ang pulong tos Ginoo nga misugo niya nga mabdos ako. Nagmabdos siya sa pulong sa Ginoo. Kamo, sulugoon mo sa pulong sa Ginoo. Kusog mong matuman sa pulong sa Ginoo. Muingon ang pulong sa Ginoo, ipanghatag ang tanang katigayunan ngadto sa mga kabos inyo nang sundon. Na so good na tinanaway. Muingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw na mo paningilan ang utang, sunod ta na. Ingon ang pulong, nang ingon pulong sa Ginoo, ayaw mo pangangkon bisan unsa din hianing kalibutana, biyai ang tanan. Nya, sunod ta na, daghan kay tag rason oi. No? A congratulations sa musunod. Congrats, isaw niya pa dir unsa na malay amo. Tao. Paminawa lang ang Ginoo. Ayaw na pagsigig question. Matod pa, og sulugoon ganita, dili na ta mangutana. Kung sugoon tas atong agalon, ayaw na pangutana. Banang litan ron, ingnon ang imong gi-applyan sa Osaka, amo ni mo, driver ka. Nga ingnon dayon kas imong amo, paandarang sakyanan ron kay mulakaw ko,
Di nakakinahanglang mo ingon pa nga, asam ka pa doong sir, nganong karon madyo ka mulakaw, nga di apaman ko'y gibuhat dire, pwede o unya na lang, kay tiwason sa ninako, di ka kaana eh, ikagoy sulugoon, biyaan ginaanimutanan niya, inigsulti, ana, dagan-dagan yung ka dito, oy, kita inigingon, higugmay mong kaaway, so, unya, o higugmaon, mag-abusar na, mag-anad na, din anak mo kuan, respeto, iabusuhan lang kuan na, ana, mag-anad na lang yun, may isa ng patagmon, mga nana ba? Saan? Kaning first requirement, kapasar? Wa. Ay, klaro. Sige, arin na lang tas ikaduhang requirement. Ang ikaduhang requirement, aron timaan nga nahiusat ang Kristo, mualagad sa atong isig katao. Ang actually, murag kuan ni siya, connected rin ni siya sa unang kuan. Sulugoon man ta sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo nagtudlo mangid nato, higugmaa ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Muna si Maria, mibaktas og layo aron pag-alagad sa iyang igagaw nga nagmabdos unom na kabulan ang tiyan nga tiguang na kaayo ang pag-alagad. Nga mailhan na nimo kung ang imong pag-alagad tinukmod sa pulong sa Ginoo. Nga naman, kay ang imong gialagaran malipay. Sinan kas Isabel, hasta ang bata sood siyang tiyan, miulpots kalipay, pagkabati pa lang sa tingog ni Maria. Kamurong mga ginikanan, ni alagad ba mo sa inyong mga anak? Tubag. Mamayo. Nga, kada ninyo dool sa inyong anak kay mo alagad mo, muulpot sa kalipay. Mo na ilhanan. O ikaw, tinuod kang nag-alagad kay tinukmod sa pulong sa Ginoo, kanang imong gialagaran malipay. Pero tinukmod gikas imong garbo sa imong pag-alagad, di ginamalipay. Magkusmod in taon ang naong anak. Kaya nga naman, daghan nato, mualagad man tuod, magpunay giyaw-yaw. Di ba? Maglungag, niya human, mag-andam, magsigig yaw-yaw kamo, mga tapulan mong dagko, wapagin mo mamangon diha. Niya, unsaon laron ani, kanak mga dagang, mga inana ba? Niya, inig pangao na, alay, kao na mo diri, pagdali. Ana, ni sir, tinood ka, pero gasigi ka, yaw-yaw. Adi, inagyan. Di inagyan na malipay. Unsa man di ay, ang pag-alagad ni Maria, nga nakalipay man. Una, ang iyang pag-alagad para giyod sa gikinahanglan sa iyang gialagaran. Namagudusahay nga mga lagad ta sigon sa atong gikinahanglan. Kanabang kita mo'y gahuna-huna nga mauni ang makaayo sa atong gialagaran. Pasabot, gusto natong i-impose ang atong gusto kay haron maayo ang iyang kaugmaon. Nindot man na siya, pero pangitag paagi nga makasabot siya sa imong gibuhat. Dili pugson ba? Si Maria, ang gikinahanglan, pananglitan ron imong anak, hilig kayos duwa sa computer, inigalagad nimo dito pagsugod sa iyang duwa sa computer. Kadto mo'y alagari, muapil kag duwa, ana, imo siyang tagaan og load, aron daghan siyang maduwa, ana ba? Imo siyang ubanan, hain ang iyang kahimtang. Gikan dito, magsige na kag hinay-hinay og kuyog niya nga magsunod na mo sa pulong sa Ginoo. Dili kay ditsoo ni mo love ni dito, niya kasab-an dayon. Ana,
Og di siya matog kay magsigdua, kuyugi sa dito. Di sa kamatog. Ana. Harun inig kaugma, ulos mo wa kabata. Diwa mo ikaon. Ingon na naimong anak, ma, wa di ka kalungag isa. Nakuha mangutas tugdong. Inshallah, gutuma mo isa. Lungag sa ta. Pasar, pasaran sa tas kaon ani ma. Sige lang. Nakalingaw sa tagabi igduwa ko tubuntag. Niya ang saman. Permanentiho ni nato. Nadi na takamatay ni kabuntag. Adi maayo mo ana. Ah, sige. Unya ha. Sayo tangtog. Ano, sayo na mugtog, ikaw niya. Ikaw maotanawa, di ba? Sakto kitas kaon. Sakto paspahuway. Siya wagi din ni ayong duwa sa computer, mami. O, ano, di at least makarealize, di ba? Niya kung ang imong bana, ang iyang hilig, ang kabit. Asa man ka magsugod sa pag-alagad. Ha? At to kas kabit magsugod. Maunto iyang hilig dito. Imo silang pakanon, dadaanin mo sila nga to, kanaganing pagkaon, samtang mahuway pa sila ba? Imong dadag pagkaon. Aron igmata na nila, imo ding alagaran. Ano? Ang saan? Okay. Testingi yun. Unagi opportunity, testingi. Tanaw na to kung sa'y resulta. O niya aron ko nang iyang hilig, suyok. Suyok ba? Ano ba? Saan? Kuyugi. Kuyugi nga to. Ay lang sa suyok. Kuyugan ramani mo. At to lang ka dito manukad. Tanawa, di ba inigreed, priso mong duha. Apil mga kagatuam ka dito. Ug maunay nahitabo ni Kristo. Si Kristo, gidala ni Maria, nganhis kalibutan. Iyang gialagad ang iyang kaugalingon. Unsa may resulta, naapil Dios Kristo kamatay nato. Si Maria sad namatay. So ang ikatulo nga kahiusa nato ni Kristo mao ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Si Maria isip tubag niya sa pagdaig ni Isabel. Iyang gidaig ang Ginoo. Iyang gideclare na ang Ginoo, iyang buntugon ang mga trono sa kalibutan. Diri sa ato sang unang pagbasa, ang dragon gibuntog sad. Wa kakuha sa iyang pamaagis pagpatay ni Maria katong babay ug sa bata nga moang pulong. Buntugon gyud ang daotan. Wa gi daotan nga magpabilin kaning gagubat-gubat karon, mga ngilngig kay nadlastanan, kaning mga nagkontrol sa kalibutan karon. Muram na silag mga haod na kaistanan. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, kaning tanang authority, kaning tanang mga espirituhanong mga hari sa ato pa ang yawa ug ang iyang mga kauban. Kining tanan, himuon ning tumbanan sa tiil ni Jesus. O ang katapusan nga kaaway, na buntugon, unsa man? Ang kamatayon. Ah, sige, lingi ay mong tupad. Ing na hadlok pa ka mamatay? Ay, ganun. Pangutan na ba? Tupad din mo. Ing na hadlok pa ka mamatay? Muingon gani, simbako eh, patay simbako. Sato pa, wa ka mahiusa ni Kristo. Kaya nahiusa ni Kristo, di na mahadlok mamatay. Nga naman, buntugon, gani, gibuntog na ni Jesus. Pagkalansang niya sa cross, nabuntog na ang kamatayon. Muna kitang nahiusa sa Ginoo, di na kita mahadlok mamatay. Nga naman, nabuntog naman ang kamatayon. Nga nahiusa mangkas nagbuntog sa kamatayon. Muna si Maria, wa gyud mawili ng iyang anak gipatay sa krus. Nga naman, kay baon na si Maria, kaning pagkalansan sa krus akong anak, dili ni mao'y katapusan. Mabuntog raning kamatayunan ni. Hasta sad siya.
Wa asan siya mahadlok mamatay? Muna kamong nahadlok mamatay, wa pa mo mahiusa ni Kristo, nahiusa mos demonyo ang tag-iyas kamatayon. Oo, na siya. Naabitay mo ingon ako, Father, blessingin ng akong daghan kayong kandila, daghan kayong tubig, daghan kayong asin. Nga naman eh, para way dautan mo suod sa mong balay. Ako na ipangsablig pa din kada gabi eh. Kaya daghan kayong na nagpuyo. Nako, pagsablig ni mo, nawa, isa, nawa man. Pero mo balik sa sunod adlaw. Nako, ako na sang sabligan. Nako, madugay din eh, magdaan na dyan kag-usa ka dump truck ng asin. Nako, kaybaw kaghain na gapuyo. Kanang imong mahibawaan des niyong balay, kaybaw kaghain ginatinood gapuyo. Naanas imong kasing-kasing. Kung naagan inang kahadlok sa imong kasing-kasing, nga, gapuyo na siya. Bisag-asa pa ka. Huwag tanga na. Ang hadlok kag mamatay. Nga, pagpangutada na ko, ilan sa imong edad? Yun siya, mga 65 na pala. Ay, so, tiwasuno na kayo. Ayaw na pagdadadyag asin. Iandam na lang ng asin para itimpla o niya nas hikay inika. Haya na ni mo. Ang nahihikay sa ginagmaya na. Pitaw, sa hadlok ba nato ana eh? Kapoy kista naghadlok-hadlok. O nang, ayaw mo kahadlok ha? Kuhaagin ang kahadlok. Kay buntog na tadaan, pildi na tadaan. Pakighiusa ni Kristo, mawa ang tanang kahadlok, kay ang tanang daotan, iyan ang gibuntog. Ug ang katapusan sama ni Maria, musaka kita ngadto sa langit. Nindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesus Kristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Ponso Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, ningsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, binayaw ang lawas ug kalag ngadto sa langit si Maria misidlak sa dakong kalipay ug himaya. Busa uban kaniya, malaumon kitang muingon, Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Alang sa simbahan, na sa kanunay, maglantaw siya ngadto sa kabanhawan, nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kalibutan, nga ilang ipatunhay ang kalinaw ug likayan ang makalilisa nga gubat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Alang kanatong tanan, nga makakat-on kita sa paghalad sa kaugalingon ngadto kang Maria, aron ang tanan makakaplag sa kahiusahan libot sa gihimayang sulugoon sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Alang sa atong mga pamilya nga ang malumong rayna sa kalinaw, maoy magmando diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamungot,
Isipon sa Dios nga takos ug mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, maglampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga mabanhaw na sila diha ni Kristo, ug magmaya uban kang Maria ug sa mga santos dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Ginoo, sa langit ug sa yuta, dawata kining among mga pagamuyo nga gituboy diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalang ang panugbino nga abot sa yuta. Ugi na masakamot sa mga tao, bahimo silang kalanong sa igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Ang halad sa among pag-alagad mahidangat unta diha kanimo Ginoo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria nga gipasakangan ha sa langit nga ang among mga kasing-kasing nga nagdilaab sa kalayo sa gugma mangandoy unta kanunay kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Tungod kay karong adlawa gipasaka sa langit ang Birhen nga inahan sa Dios nga maoy hinungdan, sinugdanan ug larawan sa pagadangatan sa imong simbahan ug kalig-on sa siguradong kalauman ug kahupayan
alang sa imong mga tao nga nagapanaw pa niining kalibutan. Husto gayod nga ikaw mibuot nga siya nga sa kahibulungang paagi nagpakatao sa imong anak nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi, dili gayod makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan. Ugbo sa uban sa mga anghel, nagadayeg kami kanimo sa kalipay nga nag-ingon. Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nangalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesu Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manonobos. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit na to karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Mag-ampo kita. Tapos na kami, mga lawat, sa makaluwas nga sakramento Ginoo, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasaka sa langit, mahidangat unta kami sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa na atong nadawat, mao ang pagkahiusa ni Kristo og sa mahal nga Birhen Maria. Aron maminti nato kini, atong himoon ang pagpakasulugoon sa pulong sa Ginoo. Imbis nga magsigit ang supak-supak, atong himoong master ang pulong sa Ginoo. Sundo nato ang tanan nga iyang isugo. Salamat sa mga tao nga nagpakasulugoon sa pulong sa Ginoo ug nituman sa atong awhag nga mamalit og slat. Nindot sad kay na sige slag palit. As of yesterday, ang atong halin sa atong dopes niabot na og 2059 slats. Pakakain. So, more or less, nanay, mga 2,000 ka tao nga nagpakabana. Adi, tingali ni 2,000 kay na may usahay dagko sa paliton. So, naatingali mga 1,500 ka tao ang nagpakabana na ni palit og slat. May na lang, nanay, 1,500. Yeah, kay mga murdan man ni 200,000 ang magsigig paminaw sa atong wali. So, napay mga 1,000. Pila pa may kuwang 198,500. Ngawap ang mupalit. Huwag mupalit na ning mga 100,090. Hurot na ni atong slat sunod buwan. No? Pero sige lang. Paabot lang tagkanos ano tuktukon sa Ginoo ilang kasing-kasing. Salamat yung kaayo para sa kaayuhan sa atong simbahan. Ni apil sa dani
ang atong pag-ampo na pinaagi aning atong pagpakitag hinabang sa simbahan, suklian unta sa Ginoo o kalinaw ang kalibutan. Kay kalibutanon maning atong pag-inambitay aning slat, whole world manigagikan, kamudihang naaslaing nasod, online parishioners, muramog nakighiusa nganhi sa simbahan sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan, simbolik ni nga naning kamot ang maghiusa ang katauhan sa kay tibuok kalibutan mo nang iampo sa nato nga pinaagi nining atong ginagmayng pagkahiusa, muipikto unta nis panaghiusa aning nga naggubat ron nga mga nasod nga nihatag og dako kayong krisis sa tibuok kalibutan. Nigasto sila minilyon binilyon nga dollars sa lapi aron paggunob sa kalibutan. Kita ni contribute ra tagtag 1000 per slot aron munindot ang kalibutan. Naon na to, hay may mas nindot ani nga ispen og kwarta mo nang nindot ning atong gibuhat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Mahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayunon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Oh.